Murag sad ka. Wala ko kabalo. Ganang mangga inusara karon dire. Wala may mukuyog. Nga kay imbitar. Wala nila agraw ako ra sa kay. Boring sa balay ako raw. Wala kang nanghagad og friend. Wala po ko'y friend. Wala lagi. Wala ko'y friend. Ganang mo wala tay friend. Ako na ko'y friend pero Ang sagod wala. Imong pasabot wala kay friend sa karon nga ikauban. Pero na kay friend. na. Pero ako nasad unta ko nimo. Wala ko'y friend mo. Wala siya friend. To tinawad na wala ko'y friend. Wala ko'y friend pero kanarang kuan ba? Na kay friend pero unsa man? Temporary dili kanang kuan. Ay oo, mo na pangutana na kay best friend. Na usa katong brother, shout out nimo brother. Ako siya giagit ganiya pero o may siya kuan kwarta. Busy. Oh wala siya. Kailangan bang nay kwarta para mulaag? Bitaw. Di man ta sa tanang butang kailangan tang natay kwarta para mulaag, no? Eh, pwede man ta mulaag, sa mo ta kung accessible ra siya, especially diri sa Dumaguete, pwede naman ta maglakaw-lakaw. Kung lasas laylo, kailangan gyud tag kwarta para pliti at least. Wala gyud. Pero wala ay pundog balay. So mo rayahang nimong rason wa siya kwarta mo, di siya tiglaag. Libre yung tako ato niya, wala man siya. Wa kaningon ali ako ra libre. Duwa pugo. Ay, duduwa po kasi mong libre di ay. Okay ra na kay na may panahon nga ang atong kwarta igo ra para nato. Moingon man sila nga it's the thought that counts. So nakauna-una kang librehon siya pero dili nimo tinud-on. At least ginahuna nimong librehon. Pero di na ako mabuhat. Pero dagan kag friends, general friends. Wala kayo. Di wilig gimarkada kon kasab. Kay So tita o magbarkada o mamakitan ko na barkada na kita man po'y mupili sa atong mahimong barkada. Depende po sa atong barkada. Kaya kung kaning barkada ha, good influence sa imuha. So nga namang, unsa may sayo pa na makipag-friends? wala. Oh, di ba? Pero Pero ang gili kayan, madala ko sa bisyo ba. mo na gili kayan, ang barkadang naay bisyo. Unsay mga barkada nga pwedeng barkadahon? Kanang dalon ta simbahan. Kanang dili ka dalos mga bad influence ba. Ikaw ray mo dala. Dili pod. Muna ato ang gikuano nga hopefully kung kinsa may mudala sa ato apohon, dalon ta sa matarong. Oo, correct. Pero pila mo katuig ganing nahimong best friend nimo na? Since elementary kay gagaw ra mo pod mi. Ang imong pinaka best friend is imong pong parente ra pod. Do sila ha mo kaon. Kaon po sila sa amo Okay. Sumbalik ra pod Tulog ay. po sila ha. Tulog po siya si ano tsada na. Tsada. Bawi-bawi ra ba? Bawi. Ako'y mo libre og na siya kwarta siya mo libre ana. Wala mo na siya dapat. Pero wala lang na dayon karon. Wala ra gyud. Karon na gyud. Nga namang naboringan kasi inyo ha. Siguro magawigda. O di man nilihigkas inyo. Maglampaso. Ay unsa? Uso pa ba ng lampaso ron? Murag dili naman din no. Vacuum. Social na ron. Ana, manglimpyo ka, manghugas. Wala po yung lugasan na kay every na yung lugasan ako mahugasan. Ay galay. Para dili matambak ning kuan ba trabahoon. So nabuhat na nimo ang mga buluhaton sa balay mo ni gawas na lang pud ka. Pero nanangid ka nga ni gawas ka. Oo nang hit. Pero wa kay gipaabot or na kay dapat hibalagon or makit-an dire. Wala. Kay walay uyab. Wala tana. Nga naman. Murag ako na bagay daw ako nabilong ano uyab-uyab guro. So may mga tawong mabilong ano uyab-uyab di ay. Unless gipabawalan kasi mga ginikanan. Wala ko gibawalan pod pero Pero sa imo hat dili sa karon. murag. Nama ko uyab doon, ex noon. Kulo ni Claro Castoria no. Na ko ex day. Ha? Na ex day ato dayon. Wala na ko ni balik ba kay kuan murag siguro gabig niya dayon. Ambot Kisa may salan di po ni ikaw po'y salan. dili siya. Okay nga naman. Og makitag lain di. Wala dito siya. Dili ra may ipugos mo kagulingon sa relasyon, mapaabot lang. Paabot og nay mo abot. Unay padulong. Tsa. Di niliko man. Unsa may ato ang mga gikuan de, giuna ro mga panahon na. Eskwela, Og buhat og maayo. Dili ta buhat og dili. pug ka magpastor. Dili. Aw. Hapit. Kay Wala ra. klaro na yung mga kinabuhi. Basig Kung- na kay lahi pangutana. Last na. Kung ikaw ra magginusara, unsa imong gipanghuna-huna? Wala maka kuan ko peace ra. Limot ko kisay ngalan ani Kinsa man ko? Kalo ba to? Dili day.